Video sa lang, di ba? Ali na lang. Ali na yun. Kaluoy sa bata. Wala. Ali lang ga. Dili na sa video lang ga. Ali lang ga. Ali ube. Ali lang ga. Ha? Wala mo ka video, wala mo ka video. Dali lang ka. Dali. Ay, nakrik mo. Dali, bebe. Dito video ni. Ako ano. Sige, stop na. Dayo, di ba ko? Dali lang na. Dali lang na. Video. Dili lang mo video. Dili lang mo video sa bebe. Ina siya pit, dili kang video pit. Ina pit, ikaw mo bebe. Kasya na kay dili lang tamo video lang ka ha. Ina siya lang hindi tamo video lang ging. Ina siya lang ka. Sulti asya. Open sa eyes sa kray. Kray eyes sa kray. Open eyes. Open sa eyes. Tanawa sa siya lagi. Nadili ka mo video, hinga. Di ka? Hindi siya. Luoy ang bebe. Luoy na, bebe. O, tanawa, Mang bebe guys, Eh, nak, ito na. Uy! Dirty. Dili ang video. Sila. Hindi. Oy. Dili mo video si Bibi no? Video na lang ka? Oy. Oy. Bibi guys no? Terima kasih.